Maayong adlaw mga ka-Codeskwela ug ania na sab kita sa bag-ong series nga nagauluhang JavaScript tutorial. Akong ginaawhag ang tanan labi na kung naamoy mga higala nga gusto makakat-on bahin sa software development nga naa sab kitay ubang topics sama sa HTML ug CSS. Unsa ang JavaScript? Ang JavaScript usa ka programming language. So unsa man sad ning programming language? Ang programming language usa ka sistema aron makabuhat kita og mga instructions nga pwede ma-execute o masunod sa computer. Ang JavaScript usa ka language nga nagsubay sa ECMAScript. So ang ECMAScript base kini sa mga standards nga gibuhat sa ECMA o European Computer Manufacturers Association. Nigawas kini sa tuig 1995 pinaagi sa browser nga Netscape Navigator. Interpreted language kini. So unsa ang interpreted language? So ang interpreted language nagkinahanglan kini og interpreter nga maoy mopadagan sa mga instructions. Lahi kini siya kumpara sa kadtong compiled nga language. So lahi sagto ang sistema niya sa pagbuhat og instructions nga masunod sa computer. Ug ang JavaScript dynamically typed kini. So ang nature niya is ang mga data niya or ang mga variables niya dynamic siya ang imuhang pag-assign. So ato na siyang isgutan sa ato ang sunod nga mga tutorials. Okay? Ug ang usa sab nga mabuhat nato sa JavaScript, magamit nato kini siya sa pagbuhat og mga dynamic websites or application. So mostly common kini siya sa mga front-end development. Kung familiar mo sa mga apps nga ginagamit niyo or websites sa karon nga panahon, for example sa Google or sa Facebook or sa YouTube, so kana siya nga mga websites daghan or common ang paggamit sa JavaScript ana niya. Ug dili lang kay sa front end, ang JavaScript naabot na sab siya karon dito sa server side programming or coding, since pinaagi sa Node.js nga pwede nimo siya mapadagan ang JavaScript nga code sa server. Isa sab sa pwede namin mabuhat sa JavaScript is makabuhat sad kad og mga mobile apps. So naay mga frameworks or mga software tools nga pwede nimo magamit ang JavaScript para maka-create ka og mga mobile apps. So ingana ang JavaScript.